Human nga gidakop sa kapulisan o gisulod sa silda ang suspects pagpatay sa usa ka construction worker, nagsulti kini nga nagbasol siya og buot mangayog kapatawaran ngadto sa pamilyas biktima nga si John Gagni Viloria. Mayo sir. Mayo no pasaylo kabalo mo hindi nila dawaton yun kung pasaylo yun, pero sa tabo naman di man po na ako tumabuhat kung di man ko makabuhat og sala ato siya kung wa po siya nagbuhat og sala sa kuha. Ang igsoon sa biktima nga si Robert Viloria, 55 anyos nga taga Daan Suyan, Malapatan, Sarangir Province, adunay pahayag kalabot sa nahitabo sa iyang igsoon. Gipaklaro sab nini nga si John ana pa lang sa 54 anyos nga pangidaron. Manghod na ko to. Ang edad yun ato murag 54 kay 1970 man to siya. So ako ang tao makapasaylo man gyud kay normal man na makapasaylo to, pero tabangon gyud niya yung kaso kay iyaman ang gibuhat. Samtang ang PROCA chairperson sa Purok 1 Barangay Lagaw nga si Sherlita Cualquira na mahayag nga angay gayon hatagan og gustisya ang biktima nga iyang sakop sa purok kay nagtuo kini nga wala nang gukod og tsinso ang biktima. Manghinaot lang jud ko nga ang hostisya makuha sa mga pamilya Viloria kay sakit pud sila hang pamilya nga nawalaan sila og mahal sa kinabuhi. Nga wala nila damha atong buntag sayo sa kabuntagon nga mopalit ra daw og kapi, so nawala ang ilang mahal sa kinabuhi. Kahibaluan nga Marso 26 sa buntag, napalgan na lang nga nahagba na sa daplin sa dalan sa Tiongson ang biktima og may samad sa ulo. Nadala sa tambalanan apan gideklara nga dead on arrival. In the heart of changing lives, kini si Brigadier Jason para sa Brigada News Jansan, Brigada News.